Yan na mga dagkong balita sa Balitang Bisda karong Miyerkules. 6 anyos nga batang lalaki patay, human madatugi sa dakong punuan sa Bulig. Sinumbagay sa usa ka rider og taxi driver nakuhaan og video. Disaster Management Council may inspeksyon sa mga fire-prone area nga kalasangan sa Cebu City. Ug init sa panahon napahimuslan sa tighimo ug buwad. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisda. Maayong hapon, ako si Cecil Kibod Castro. Apuhan sa 4 anyos nga batang lalaki nga unang gikatahong nalumos sa Crab Island, Lapu-Lapu City, nanawagan ngadto sa kapulisan nga muhimo sa mas lawom nga investigasyon sa maong hitabo. Si Luan Mayrundina sa report. Sukad gihaya ang patayng lawas sa 4 anyos nga si Sean Dib Burdin sa panimay sa iyang apuhan sa sitio Atabay, Barangay Agos niadtong Sabado. Wa pa makaduaw sa haya ang inahan niini, matud sa apuhan sa bata nga si Rosalia. Iyang giklaro nga sukwahi sa naunang nanggawas nga taho nga nag-family bonding ang pamilya didto sa Crab Island. Matud ni Rosalia, nanrabaho isip mga helper sa mga vendor sa Crab Island, ang inahan sa bata ug ang live-in partner niini. Huwebes sa buntag, gikuha nila si Sean Dib, 4 anyos, ug ang 2 anyos nga manghod niini nga lalaki ug gida sa Crab Island. Base sa saysay sa mga vendor sa Crab Island, nadunggan nilang galalis niya ng tungang gabi ang inahan sa bata ug ang live-in partner niini. Gikatahong milakaw ang ama-ama sa mga bata ug gisundan kini ni Shirley. Hinungdan nga nabian ang 2 ka mga bata sulod sa tent. Ang 4 anyos nga si Sean Dib nakamata o gituhuang misunod usab paglakaw aron pangitaw ng iyang inahan apan nada sa kusog na sug sa dagat. Ang apuhang laki sa bata ang nakakita sa patayng lawas ni Sean Dib nga nag-utaw-utaw na sa dagat. Ang gayang lutaw og kalit. Nya nagayang wa man mamuburot ang iyang kuan. Wa man mo dako yang tiyan. Kuan regular gihapon iyang kuan sa iyang tiyan. Pero nalagi siya mga kuan sa murag lapok ba na. Matod sa apuhan, buot niyang ma-autopsy ang patayng lawas sa iyang apo aron masigurong way daotang nahitabo niini. Dili ko makatuo, ma'am, nga limpyo, ma'am, ang nahitabo sa bata, ma'am, kay nalubong siya sa lapok, ma'am. Dagan siya sa madiri, ma'am, naapag yun diri, ma'am. Maubito, ma'am, nagkuhan ko autopsy, ma'am, sa nag-interview yung una sa amo, ma'am. Dugang sa apuhan, nisamot ang ilang kabalaka o pagduda kay nganong hangtod karon. Wa man nakaduaw sa haya ni Sean Dib, ang inahan ni ini ug gida ang 2 anyos nga kamanghurang anak. Nakakontak mi niya kas amam ang akong igagaw perting hilak ang iyang istorya nako. Jin ganahan ko magpakada kay kanang ganahan ko magsudong kang Dib, ganahan siya mutana siyang anak nga gihaya. Anya ako siyang giingnan nga kanang Shirley kung asa man gani ka karon maski muhatag lang kag information namo nga kung naami sa kuan nga ang bata maski ang bata lang imong ibilin kay among kuhaon ang bata kay basin unya simba ko masunod man ba kay dili naman to sila sakto sa pangisip. Ang kalib-in partner, ma'am, amo siyang gitawagan, ma'am. Wala lang mi, ma'am, nakuha nga record good, ma'am. Amo siyang gitawagan, ma'am. Pa, ayaw ilubong ang bata pa, kay muuli ko pa. Nya nagsigigilak sad ang bata, ma'am, nga 2 anyos. Ayaw mo pamauli, kay pamatyun ta mo. So wala mi, ma'am, kuan, ma'am, kay murag hostids na mga akong anak. Sa pagkakaroon, ma'am, dili siya makakangari, ma'am. Mao siguro, ma'am, minungdan. Samtang gitataw ni Police Lieutenant Colonel Christian Torres, spokesperson sa Lapu-Lapu City Police Office, nga kagahapon may mga personnel na sa Lapu-Lapu City Police uban sa mga kabanay sa bata aron malukit ang nahimutangan sa mag-inahan. As naman good, wala gyud tay concrete evidence og asa na ni ang inahan sa bata. Kaya wala magyud tay direct gyud nga reklamo o magpatabang ba gyud siya kung tinuod ba gyud gi force siya nga dili paulion or ihang kabubuton manang dili pa ginato ma-establish ang katong pag-abduct sa inahan sa bata. Gidasig usab ni Torres ang pamilya nga ipaubos sa autopsy ang patayng lawas sa bata aron masuta gayud ang tinuod nga hinungdan sa kamatayon niini. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Mayrundina, Balitang Bisda. Nanawagan og hustisya ang pamilya sa 6 anyos nga bata sa Mandawi nga nadatugan patay sa dakong punuan sa Bulig kagahapon sa hapon. Ang City Hall muhimo og investigasyon sa hitabo ug mipasalig
nga adunay tabang nga ihatag ngadto sa pamilya. Atong sayran ang live report ni Nico Sereno. Nico? Yeses na sayran nga sa miaging tuig pa, doon na day request gikan sa pamilya ug mga residente sa maong lugar nga ipaputol na katong gabok kaayo nga punuan sa buli. Kagahapon na antimano gyud ang maong 6 anyos nga bata dihang nahagsa kini. Daling gitabang kining 6 anyos nga bata nga nahagsaan sa dakong punuan kilid sa Dan AC Cortez, Barangay Ibabaw, Estancia. Kalit lang kuno nga nahagsa ang kahoy nga midakdak sa iyang ulo. Matud sa iyang apuhan, bisan sila nakugang sa kadali sa panghitabo. Adto mi dito maglingkod-lingkod, na magdodoa na siya diha. Mao gito, ngayon na. Nilabay ra siya nako kadiyot. Paglingi na ko nga muna na ni hagtik, matulingi ko. Tanaw ko sa apo wala na. Wag. Gialsa na ko. Di magana ko mandag, nawag ko kanang mga dito, mga gwardiya, patabang ko. Sa ilang panimay sa Zone Ahos, Barangay Paknaan, gihaya ang biktima nga si Christian Kilaton Jr. o naila sa angga nga Yantoy. Graduating unta si Yantoy sa kindergarten karong buwana. Amo at kunon iyang maestra nga iyang papa rin mo paso, mag-direct picture. Ay mo grade 1 na biya siya ganahan jud kay siya mo graduate. Excited kay siya og paso good kay nagsugod-sugod naman sila practice og paso. Hustisya ang panawagan sa nagbangutang pamilya. Iya kalikayat sa unsa pa nga tabang nga wala ni mo anak sa kayo. Pagpadak mo lang daan. Ang hinaot unta ko nga taga na siya justisya. Hulagway kini nga gi-provide sa paryente sa biktima, itsura sa kahoy sa wa pa mahitabo ang disgrasya. Nabalaka na sila kay may aksyon nagdahirig maong mipahibaw sila sa mga otoridad. Samtang kini ang kopya sa endorsement ngadto sa CCD-RRMO sa Mandaue, pinetsahan November 2024 nga naghangyo nga ipaputol dayon ang maong kahoy. Sa barangay ito. Then ilang gi-endorse po dito sa City Hall. City Hall. Last year to? Mura, basta dugay na. Dugay na. Wala na action ni. Wa action ni hangtod ni anak na lang siya, ni bahirig na lang siya. Manatong nanguan gikos kong anak mga atuan na sigiha dito paluap. Sa dapit na hitabuan, krus nga kahoy ug mga buwak ingon man ang linaras nga troso sa buli o century tree nga tawag sa mga tao dito ang timailhan sa insidente kagahapon. Humaning maong disgrasya panawagan karon sa mga residente aksyonan dayon sa kagamahanan kining laing punuan pipila ka metros gyud ang gilayon aron nga makalikay sa lain nga disgrasya. Panghinaot sa mga residente, aksyonan kini dayon. Samtang gipahibaw sa City Hall ang paghimo nila og investigasyon sa mga sirkumstansya sa nahitabo. Lakip na ang suwat og endorsement kabahin sa pagpaputol sa maong kahoy nga niadtong miaging tuig pa. Unsay mga actions nga ilang ipangbuhat o unsay rason nganong it took them so long to act on this. We will be investigating this incident and this process seriously. Heads will roll. Samtang ses taliwa ning himon nga investigasyon gipasalig sab karon sa kadagkuan sa City Hall nga mohatag sila og ayuda ngadto sa pamilya sa maong bata nga namatay labi na sa pagpahiluna ug pagpalubong sa maong biktima. Ses? Dagang salamat, Nico Sereno. Nakuhaan og video sa usa ka netizen sa dakbayan sa Talisay kining pagsinukmagay sa usa ka motorista ug driver sa taxi. Sa video makita kining naka-blue long sleeves ug nagkao nga lalaki nga padung siyang motorsiklo nga kalit lang gidapog niining lalaki nga naka-red long sleeves. Mibalo sa pagpanukmag ang naka-blue long sleeves nga lalaki ngadto sa nakapula. Milanat gayud sa pipila ka minutos ang ilang sinukmagay nga gisawayan pag-uwang sa pipila ka mga sakop sa City Toda. Matud ni Police Lieutenant Colonel Myla Maramag nga ang maong road rage nahitabo pasado alas 6 ni atong Lunes sa buntag daplin sa Dan sa Barangay Linaw sa Dakbayan sa Talisay. Gikan ang 39 anyos nga motorista sa South ug padung unta mo left turn sa usa ka iskina sa Linaw. Pasangil ni ini nga gidot-dot hinuon siya sa taxi nga gikan sa North ug padung South ug wa mo give way.
ug matud pa naigo ang likod nga ligid sa motor ug nag-dirty finger matud pa ang 29 anyos nga taxi driver. Gikumpronta sa motorista ang taxi driver, ninaog sa sakyanan ug dinhi nahitabo ang sinukmagay. Nagkasettle ra hinuon ang duha ug giangkon ra usab sa duha nga pareho silang sayop. Pahimangno sa kapulisan sa tanang nagmaneho ug bisan unsang klase sa sakyanan. Magbaon gyud ta og grabe nga pasensya, especially that we don't know pod kung unsa pod ang unsa poy gi problema sa ato ang kanang laing tao or kontra or laing nga motorista. Both parties are amicably settled, nahimasmasan na nga. Nahimasmasan na sila after that road rage. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Zero Fire Challenge ang gipadangat sa Cebu City Disaster Risk Reduction and Management Council sa mga barangay sa syudad, ilabi na sa kabukiran nga kanunay masunugan ang kalasangan. Sa irantang detalye sa report ni Alan Domingo. Nagpahigayon og ocular inspection ang mga opisyal ug ang mga sakop sa Cebu City Disaster Risk Reduction and Management Council sa kakahuyan sa bukirang barangay sa Dakbayan, Sugbo, diin giuna nila ang barangay Buhisan. Nakita nila nga nangalaya og nangatagak na ang mga dahon sa teak tree tungod sa kainit sa panahon ug gilauman nga mahurot kini sa pagpangatagak sa maabot nga mga adlaw. Kung dili mabantayan, delikado nga musilaob ang mga dahon ug mosangpot sa halapad nga sunog sa kakahuyan dili lang sa barangay Buhisan kundi apil na sa mga silingang barangay sa bukid. Kabahin lang kini sa libuan ka hektarya o protected area diri sa Mountain Barangay sa Cebu City nga ilang gitinguha nga mapanalipdan gikan sa sunog. Gani ko ato makita mo ni siya ang salin sa sunog sa nakalabayng tuig. Di naka-record og 7 hectares sa kakahuyan ang gilamoy sa sunog dinhi lang dapita. Gibutyag sa barangay kapitan sa Buhisan nga matag tuig adunay motumaw nga sunog sa kakuyan tungod sa kainit sa panahon. Gidasunan usab kini sa mga opisyal sa CCDRRMC. Every year nagyoy kuan na to. Ang forest fire mahitabo diri sa Buhisan Watershed Forest Reserve. Protected. Kasagaran nga hinungdan sa maka. Naingon sila basing nay sigarilyo, bypasser or sakay nga nanigarilyo mo nang need ta og mga warning diri nga no smoking area dito plus ubos. Kini mga dry leaves o managhan ni siya usamot ang kainit at kani tarang dahon mo hagsa. Dali kani siya sunog tungod sa kaugah gani makita man ninyo. So mo na siya hinungdan kani adto nga dunay forest fire diri for 7 hectares. Gipaubos sa tulo ka adlaw nga seminar ang mga barangay responders diin gi-cluster sila sa tinguha nga madugangan ang ilang katakos ug kaalam sa epektibong pagpugong sa sunog ug pagkumbati nini sa gayon nga mahitabo na gyud ang sunog. Kung ang area gani nga makita ninyo nga naog na ang mga dahong laya. So dihang dapita bawal ang magdaob. Bawal ang maglabay sa upos sa sigarilyo. Suma sa chairman sa CCDRRMC, Ramil Ayuman, nga proactive measure ang ilang gihimo karon sanglit buot lang masiguro sa LGU nga way mahitabo nga sunog bisan sa sulod nining panahon sa ting-init. It's a challenge nila nga kung pwede within silang area why mahitabo no nga mga forest fire or rubbish fire within sa dry season, that's April until May. Kinahanglan ang kumbuya between the barangay and the local government and the DNR on how to address this. Kauban si Godfrey Relian, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Gikumpleto na sa Mandawi City LGU ang pagpaghatag og financial assistance ngadto sa mga residente samtang wa pa magsugod ang local campaign period. Kini ang gipasabot sa abogado sa syudad agi og pagtuman sa guidelines sa Commission on Elections sa miaging semana. Giapa sa City Hall ang distribution sa financial assistance sa mga solo parents,
ingon man sa mga beneficiaries sa Tabang Mandawi Program. Lakip na usab sa financial assistance sa mga nasunugan. Gihimutanan sa wa pa magsugod ang March 28 local campaign period. Gipasabot hinuon ni Attorney Miguel Lumapas, Chief of Staff, di na mangayo ang syudad og exemption sa COMELEC kabahin sa prohibition sa distribution ug ayuda. Sa ubang regular nga ayuda sa syudad, sama sa hospital assistance, benefits ug burial assistance kung may namatyan. Makahatag pa gihapon ang syudad niini apan ang releasing ay na human sa election period. Let's say mudawat sila og guarantee letter, no, or na existing agreement nga pwede ra later ang bayad but they cater to the services now later gyud, because ang rule gid nga atong i-follow is what gid tay disbursement of funds during the election period. So it goes to follow pod ang burial assistance nato. Kung na existing MOA, pwede ra unhan but no payment gyud. Gipirmahan na ang kasabutan nga malakip na sa curriculum sa pampublikong eskwelahan sa Talisay City ang local history. Ilabi na ang kabahin sa mga talisaynong bayani. Ang gipirmahan kini atol sa 127th commemoration sa 4 Alinio Brothers. Itong siren sa report ni Femery Dumabo. Nipirma sa Memorandum of Understanding ang SK Federation President nga nirepresentar sa Talisay City Government, Dr. Richel Bacaltos, Pangulo sa Talisay City College, o kadagkuan sa Talisay City DepEd Division, pinanguluhan ni Dr. Christine Pakibot, ang Assistant Schools Division Superintendent. Sugod sa sunod nga school year, lakip na sa itudlo sa mga magtutudlo sa mga tinunan sa elementarya, high school o sa Talisay City College ang nahimo sa mga bayaning Talisaynon. Nakatampo sila sa napahimuslan nga kagawasan sa mga bagong henerasyon. Ang istorya sa pagpakigubat ug paningkamot nga mapreserba ang lugar sa Talisay City gikan sa mga langyaw nga gustong muulipon kaniadto sugod sa panahon sa mga Espanyol hangtod na sa kaduhang gubat sa kalibutan. Din ang taka sa Talisay na himong kabahin sa kasaysayan. Panghinaot ni Bacaltos nga dilang kutob sa Makaton apan puy-an usab diha sa adlaw-adlaw nga pagpanglimbasog sa usa ka Talisaynon ng ilang makatunan. Si Dr. Pakibot, isip Assistant Superintendent sa DepEd Talisay Division, ang nipasalig nga dilang kutob sa pagtudlo ang himuon, kundi lakip na ang dogang pa nga mga research, community projects ug uban pa. Just as the Alinio brothers once stood firm in the face of adversity, their courage and patriotism must permeate mutuho to our education system, spreading their legacy through our classrooms, lessons, researches, and outreach programs. Through this Memorandum of Understanding, we are not only forming an agreement, we are strengthening our collective responsibility to ensure that the history of our city continues to thrive in the minds and hearts of future generations. Gihimo ang pinirmahay sa MOU ganihang buntag atol sa paghandom sa ika-127 katuig sa bayanihong nahimo sa managsuong Potensyano, Felix, Hilario ug Sulpicio Alinio o mas na ila nga 4 Alinio Brothers. Sila ang mga gilang Talisaynong bayani batok sa pagpanakob sa Spanish Force. Mga kabaneng Alinio ang lakip sa nitambong sa kalihukan at tubangan sa ilang mga monumento sa Barangay Poblasyon, Talisay City. 21 guns salute, wreath laying. Paghalad og bulak ang pipila lang sa ilang gihimo, isip pag-ila og pagyukbo sa Alinio Brothers. Uban ni Godfrey Relien, Femery Dumabok. Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Talisay City Police migamit og teknolohiya sama sa electronic dashboard alang sa mas epektibo nga monitoring sa mga krimen ug pagsulbad niini. Atong siren sa report ni Femery Dumabo. Kining
Kining dakong monitor ang daling makita kung musud ka sa second floor sa police station sa Talisay City. Dinay motang ang command center. Ma-monitor din ang mga data sa miaging tuig ug karong tuiga nga mga natalang krimen. Asa kini natala unsang mga adlaw ug ang klase sa mga krimen. Makita usab kun pila na niini ang nasolusyonan na, nasikop nga mga suspetsado ug kun unsa pay angay solusyonan. Sa mga data, naglakip niini kun asa nga mga barangay nga nahitabuan. Sa maong talaan, nakita nga sagad sa natalang krimen mao ang theft o robbery. Sa miagi tibok tuig, mitala og 196 ka mga krimen ang dakbayan sa Talisay. Og so sa tulo ka buwan ning tuiga, mitala og 39 ka mga krimen. Ang maong dashboard magamit usab diha sa monitoring sa ilang mga personnel kung si kinsa ang mga naka-duty na ug asa sila naka-assign. We can give the needed intervention. For example, kung asa ang nga barangay o unsa pod nga type nga crime o unsa pod nga day nga daghan og crimes, so we can use that data for our deployment and also our interventions. Dugang ni Maramag nga sa kapin 300,000 ka Talisay nun, kapin lang sa usa ka gatos ang mga PNP personnel. Hinungdan nga dakong tabang kanila ang teknolohiya. Gigamit na to ang technology. Like we have the GPS, our radios, tracking system. So every 4 hours we conduct communication exercises, simulation exercises through it, and dako kay siyang tabang. Samtang gipasalamat usab ni Maramag ang pipila ka mga grupo nga magsilbing force multiplier sa kapulisan. Daghan na ang nag-courtesy call kaniya. Pipila sa mga force multiplier ang muuban sa pagpatrolya sa kapulisan. Sila ang magsilbi nga abag sa kapulisan sa Talisay alang sa dinaliang pagresponde o crime deterrence. Oba ni Godfrey Relien, Femari Dumabok. Balitang Bisdak. Nasayod ka ba nga adunay halapad nga buwaran sa sentro sa highly urbanized Cebu City? Haom kaayo ang ilang panginabuhian ni ining nasinati nga init nga panahon. Kung nasa kini, sayranta sa report ni Alan Domingo. Nagkadi ang matang sa isda ang gipangbuwan. Adunay tuloy, tulingan, barilis ug mga pinikas nga isda gamit ang kwadadong butanganan ilang gipabantang sa adlaw aron dali nga mauga. Kini ang halapad nga buwaran diri sa barangay Sawang, Calero ang panginabuhi sa atong mga kaigsuonan nga swak kaayo nining panahon sa ting-init tungod kay sigurado gyud nga mauga ang ilahang buwad nga ilahang panginabuhian. Giumbawan ra ang buwaran sa modernong agianan sa SRP Viaduct ug sa iconic Sisirex nga naara usab sa luyo sa bagsakan sa Pasel Fishport diin magkuha ang mga tao og isda nga ilang himuong buwad. Gikan pa sa mga dapit sa Mindanao, ang mga isda nga ilang gamiton aron buwaron. Asa mo ka pa dong? Ato na ko carbon maninda. Di kay nagbuwad ani? Oo. Pila ka adlaw na nimo binuwan? Kung init kaayo, makakuha og usag tunga. Gipakita pa sa usa sa mga tag-iya sa buwaran ang pagproseso sa pagbuwad sa isda. Mo ni ang proseso sa ilahang pagbuwad sa isda. Sir, unsa ang isda, sir? Barilis. So, unsa man giasenan niyo pila ka adlaw? Gahapon nila kumpra niya, akong gilamag yasinan din karon ako gihugasan para ibuwad na. Ang pagbuwad ang nahimong panginabuhi sa mga tao sa barangay Sawang, Calero sulod na sa taas nga panahon. Sila ang mag-supply sa mga buwaran sa Dakbayan Sugbo sama sa Tabuan ug uban pang madapit. Nining panahon sa ting-init, dili mabalda ang ilang panginabuhi kay dali raman mauga ang isda ug pwede nilang ibaligya. Gipaniguro usab nila nga dili dumok ang isda nga ilang gihimong buwad ug limpyo usab kini. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Subay sa kasaulugan sa Filipino Food Month karong buwana, pipila sa mga putahing Pinoy ug mga kakanin gibida sa usa ka fair nga gipasiugdahan sa Department of Agriculture Region 7 ug Lapu-Lapu City LGU. Ubos sa temang sarap ng pagkaing Pilipino, yaman ang ating kasaysayan, kultura at pagkatao. Sa City Hall grounds, gipahigayon ang kalihukan, diin gi-display dili lang ang nagkadaiyang mga abot sa mga local farmers, apan lakip na ang mga pagkaing Pinoy. Sama sa Pan-Bisaya sa Ulango, mushroom cropek, budbud kabog, sikwati, dinamos, kinilaw nga bat ug uban pa. May mga exhibitors usab nga nagpahigayon og cooking demo.
Gipaubo sa firefighting training ang mga Dutch interns sa Lapu-Lapu City LGU. Mga tinunan sila sa Applied Science sa Han University sa Nijmegen, Netherlands. Ang Lapu-Lapu City government ang nag-inusarang LGU nga gitap sa Dutch government isip usa sa mga host alang sa 4 ka buwan nga immersion. Sa naasoyng immersion, ipaubo sila sa nagkadiiyang mga sektor, ilabi na sa social, cultural ug tourism nga aspeto. Sa pagkakaroon, ang duha kanila gidestino sa Lapu-Lapu City DRRMO, samtang ang duha na destino sa CSWD. Sila ang ikatulong batch sa Dutch intern sa maong gihapong tunghaan. Mato ni Jiel Banyasha, Crisis Manager sa Lapu-Lapu City, nga usa sa rason nga napilian ang Lapu-Lapu City LGU isip host sa immersion sa anasuing mga interns tungod sa wholesome experience nga ilang madalit ngadto sa interns. Murabag ang ilang exposure diri. They did not only enrich their knowledge on their course, but once na improve sa rin ilang pagtanaw, perspective in the world. No? Muabot sa 15 ka mga tawo ang nasikop sa tulo ka adlaw nga anti-criminality operations sa Talisay City Police sugod niadtong March 28 hangtod na sa March 30. 5 kanila nasikop tungod sa paghupot og mga dili lisensyadong armas nga usa ka paglapas sa Comelec gun ban. Usa kanila kining 35 anyos nga si alias Gistoni nga taga Barangay Tangki, Talisay City. Matud pa, nagpahigayon og hot pursuit operations ang Talisay City Police batok sa suspitsado sa kawat. Naaktuhan si Gistoni nga naghupot og dili lisensyadong armas ni atong Sabado sa kadlawon. Nasakmitan usab og dili lisensyadong armas ang 38 revolver nga adunay 4 ka mga bala ang 44 anyos nga security guard atol sa pagpatuman sa arrest warrant. Samtang 5 usab ang nasikop tungod sa pagpamaligya og gidiling drogas. Diin kapin sa 5 ka gramos sa gidudahang shabu ang nasakmit nga mobalor sa dulan 40,000 pesos. Duha sa nasikop mga babay. Unang nasikop netong Sabado sa kadlawon ang 42 anyos nga si alias Sigunda nga giingong nakuhaan og kapin 2,000 pesos sa gidudahang shabu. Nasikop usab netong Domingo sa gabi sa Barangay Poblasyon ang 49 anyos nga si Virgie kinsad nasakmitan og kapin sa 3,000 pesos nga balor sa gidiling drogas. 28 anyos nga lalaki nga giingong nagpasalba sa armas sa Sitio Omega, Barangay Pahina Central ning syudad sa Sugbo nasikop sa kapulisan nga sakop sa Carbon Police Station 5 kagabi. Nakuhaan ang suspect og homemade 22 caliber revolver ug 3 ka mga bala. Matud pa, ibaligya unta sa suspect ang armas. Gisuwayan og pabuto kay nagtuo ang suspect nga walay mo reklamo kay hinay ra kining mubuto. Dihang gidakop na ang suspect, giingong mibabag ang 64 anyos nga lalaki nga mopalit unta sa maong armas. Hinungdan nga giapil siya pagsikop tungod sa kasong obstruction of justice. Kami ang GMA Regional TV Balitang Disdak. Kinatibuk ang pwersa alang sa mas dakong misyon ug mas halapad nga pag-alagad sa nasod. Mayong hapon mga kapuso.